Hi, mga unoy, karong adlaw ah, mga umigpan sa akong bana. Itong na unta kag kape. Ano, ma'am? Ano na humo kang pan? Manggo kay humo kog di makuan, binta lang na kape. Kay tug na. Na. Tulog ko. Ah. Sayo pa man. Ano, bahala ka. Sayo pa kayo. Oo. Nya na dapit. May kaya siya sa bagata. Ha? Oh, Wala mo lang yung pamaling. Wala mga kabatubang kari. Wala mga kabatubang ito. Mag-istorya na Ah. yun ta. Mag-istorya na yun ta. Ha? Mag-istorya na yun ba? Ito may istoryahan. Mag-istorya na yun sa sa trabaho, ano, ano. Oo eh. Sige, may bahay si Balo naman ang trabaho ang tulog. Nya, Imong biskwit lo? imong biskwit asa na mo ron. No. Di ka magkape. Mo. Di ka magkape. No naman. Di ako magkape ka kay ag imong biskwit. Ano? Mga ko lo, na kay biskwit lo. Ha? Nako no kay biskwit. Mga si April. Ano dito? Wala man ko eh. Mo Wala lang. na. Rot na. Pan. Nao daw lo. Pan. Imong pan. Tanaw ako na imong pana. Ano dito? Guys, lula. Di di ka mukaon. Malikog ka. Oh. Hindi Nya, Tagaan mas lula lo. Yun na. daghan pa. Ba't lang? Ah. Nya, mga ka nako, dili. Pagkuha di daghan. Wow. Ay. Hagibutang lo. Sige na, dali ano. Kaya mag-mo. Ito, ma. Sa makatulgo na kagmayo. Naa na ra katulog lo. Alas 9 pa man. Balo na sindibi. Uy, matapog alauna. Mara ka ni kumulipang malipong. Mara ka ni kumulipang malipong. Parang malimang. Magmalipungan ko. Kaya hindi ka tulog, malipungan. Na. Sabi na, um, samot na sige katulog kay taas ang dugo. Na dili na mo makakuan ni lula. Di mo magtapad. Ah, di ba? Ano ni? Oh, di lagi magtapat. Di na mo magtapad ni lula lo. Ha? Di na mo magtapad. Di ka na ta magtapat, mga tulog. Dili na, lagyo na. Mga tigulang naman, lagyo na. Ko na magdala kay. Pagka biskwit. Oh, biskwit. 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 Biskwit o supas. Oh, pan. Mga siya lo. Wala. Oh. Ay lo. Hmm. Kuha ko. Tinod? Oh. Oh, Kaya rin na. sarang kabuok. Sila na. Sarang kabuok. Sige. Ikaw, di ka mukaon. Nagamayan naman lang di ay na. Di ka mukaon. Subko. Oh, Kani subuan na ko na ikaw. oh imo po na. Eh, dawa ka. Sa tagay tayo pag mana. Na, pagkaon ta. Sarang duha ang ngaon. Na mga iro ba ng iro. Iro. Tagaan akong iro. Kay. Iro oh. Mo. No. Uy ka nagkape lo. Baka pangreso. Wala ma. Nagkuan ka lo. Nagkape unta ka. Itong na unta kag kape. Ano ma'am? Ano na humo kang pan. Manggo kay humo kog di makuan, binta lang na kape. Kay tug na. Na. Sayo pa kayo. Kaya mga pe. Da. Na. Tulo ng laway si Ero. Ano ang tagae? Na? Tagay pala lo. Tagae. Wala, wala. Ano pod? Igba na gud ya. Hmm? Ay lang igba na. Igba na ko ni iro. Nako. A few moments later. Anong ganahan man kaaning pan kaysa biskwit? Amne humok. Dali man ning mapanos. Itong biskwit kay dugay man. Oh, kaon pa ka? Na. Na. Yuli na nako na. Ano po ka ni? Dali man. Na. Ipo sa lang puro niya ni. Na. Umana ni kaon, dili na ko. Ah, di na siya lo. Ihipos na lo. Puso na lang ni. Di naman ko. Pero kanang pan og biskwit, hoy. Kanang pan og biskwit, Na. kanang sa may kan yun, mas maay ng biskwit kay dugay ma panos. Kani dali mo ang panos na. Ang kay ma kon palitag daghan. Wow! Ay balag kada kuan taon-taon mo kaon. Musugot ka lo, palitan ka lo. Pagpalit Oo, na. ko. Palit ko. Uma na. Ano sa ka magpalit la? Ah. Nakatubong sa lungsod, palitan. Pagbay. Ginagawa mo. Pagbay, anak-anak, pagbay. Pagbay po sa akong vlog. Dito, na, dito tanaw, nagbay, mga unoy. Bye mga unoy. Kusga. Bye mga unoy. Na na. Makani katawa lo, di sila malipay nimo. Sa malipay. Kayo niyo lang, bay. Tawa ng Ang katawa. Oo. Okay ra man ang way ngipon gud. Ay, niya man na. Mo- Malipay magukalo, mahala man ako. Katawa man jud. Kaon. Ako na yung manang kong kaon. Nga uli man ako kaon. Katawa ko. Muna. Di man katawa la, nali manlipay sa pan. Malipay ning pan. Nakatawa ba ka ba? Uy, inunin mo. Ang anak ba ka ba? Anak ba? Bye, mga unoy. Naman ako kaupan. Oh, ana ba si Lola? Bye mga unoy, man ako kaon ng pan. Katawa. Busog na ko. Na, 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 na. Na, na. Oh. Ano ba katawa na? Hi, mga unoy. Hinaot na lingaw mo sa akong vlog karon. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Bye!